Maigsoon, kining atong pagsunod ni Kristo at times sounds very romantic and holy. Apan kini atong pagsunod ni Kristo, usa kini ka malisod nga hornada o pagpanaw. Diya sa atong pagsunod kang Kristo, usahay makasinati kita ug pagsalikway hantod gani kasilagan kita sa mga katawhan nga tuunta nga alagaran. Kanito usa ko ka misyonero nga na-assign dito sa Bolivia. Kining Bolivia usa kini sa mga nasod nga nag-compose sa Latin America. Ako mga parokyano mga Aymara. Kining mga Aymara usa kini sa pinakadako nga grupo nga mga indigenous people niadtong maong nasod nga nagalang Bolivia. Nahitabo kining maong kasinatian sa dihang ang obispo sa diocese nga akong gialagaran, mi-appoint ka nako isip usa ka caretaker o tagdumala sa usa ka proyekto nga gidumala kanhi sa usa ka religious congregation. Sa dihang mo-assume na unta ako isip tagdumala o caretaker sa maong proyekto, wala mo uyon ang mga lumulupyo sa maong parokya nga usa ka dumuduo nga pari sama kanako ang magdumala o mag-manage sa maong proyekto. Ang mga lumulupyo sa maong parokya isip pagpakita sa ilang pagsupat nga ako may mahimong caretaker sa maong proyekto, nagbarricade pa kini sa dalan padulong sa project site. Ila pa kung gihulga nga ila kong pasakitan physically kung maninguha ako pagsulod sa project site. Kining maong kasinatian nagpahinumdom kanako o tingali nagpahinumdom kanatong tanan nga sa atong pagpaninguha pagsunod kang Kristo usahay makatagamtam kita og pagsaway, pagbiyay-biyay, pagsalikway hangtod gani kasilagan pa kita sama sa nahimo usab nga kasinatian ni Kristo. Apan bisan panining tanan sa gihapon isip mga sumusunod ni Kristo atong katungdanan ang pagsabwag sa mensahe sa paglaom o kaluwasan. After all, ang kabubuton sa Dios nga kitang tanan nga katawhan dinhi ning kalibutan maluwas ug makailag kang Kristo nga mao ang atong manuluwas nga gipadala samahan. Busa sa atong bahin isip mga sumusunod ni Kristo, atong ipadayon ang paghatag og dakong pagtagad og pag-amuma nining atong kalibutan nga atong gipuy-an. Ug hinaot nga pinagis sa atong hiniusang buhat, mamahimo kining kalibutan nga usa ka lugar nga ideal nga pagapuy-an sa tanan. Amen.